Welcome back mga komputerista sa Bisaya Tech Tips. So karon na lang ko i-review kadali kani akong camera nga napalit. Nag-change ko og camera kay sa last na ko nga video ang quality dili kayo siya maayo. So kani nga camera is Logitech C922 Pro HD Stream Webcam. So nana siya 1080p nga pixel nga 30 fps, na siya 720p nga 60 fps, og na siya pataban nga mini tripod. So ang mini tripod niya is mao ni nga gamay ra. Kumbaga pa-char lang siya ba. So sa katong mga bago dayda nga komputerista nga wala pa ka subscribe lang mo, i-on lang ninyo ang notification para in case na tayo mga bagong video nga ma-record mo na anak ko, so ma-notify dayon mo. So kani po siya nga review para po ni sa mga komputerista nato diha nga naiplano mo palit to webcam. So imula ko ni siya example kani akong napalit nga webcam karon og kato akong daan nga webcam nga akong gigamit before. So di na ta maglangan i-test na nato ang duha. So i-test na to siya sa walay kanang walay lightings. I-test na to siya sa nay lightings o i-test na to siya sa dark room. Kumbaga kanang ngit-ngit ba kung unsay quality sa tulo. So di na ta maglangan, sugdan na nato ha. So mo nang video quality sa duha. Sa left kani mo ni ang C922. Makita man ninyo nga kuha siya kayo sakto ra yung color. Ang background niya is green gyapon. Clear siya bisag walay light. So wala na siya lighting nga room, walay suga nga gipasigan. So sa power logic kaning sa right na murag karaan nga TV nga dagay lamok-lamok sa kilid nya dili pud sakto ang iyang color. So ang sa likod nga green man ni dapat mura siya puti nga unsa ni pagkakolora nya ako pud mura nagbaboy hapit na maluto pula kayo. So sunod i-try na to ang ang with lights. Naka-on na ang lights. So ang C922 is mas ni-enhance siya na lighting compare sa gaina. Ang sa 912H na power logic is nawala na to yung lamok-lamok. Pero ang iyang color correction hindi pud mao. Medyo lang siya ring smooth, pero pula gyapon ko kayo diri sa power logic compare sa C922. Wa gyapon na usab. So i-try na to ang atong green screen kani sa likod kung unsay difference sa duha. So kaning green screen para ni siya sa gusto ka mag-change og color sa imong background, kinahanglan kag green sa likod or blue. Gitawag nila blue screen para alis lang ang background sa imong likod. So tanaw na to kung ma-remove ang background sa duha. So mo na siya kung naka-on ang atong green screen or chroma. So sa C922 nawala gud ang background. Na-change lang color sa akong t-shirt kay green medyo green. Ang sa power logic dili kayo mo matanggal ang iyang background kay ang iyang video quality di mo siya clear. So ang color sa likod nga dapat green dili siya green, so di niya ma-erase tanan. So sunod ani is i-try na to sa dark room. Try na to niyang gabi.
So mao ni siya ang kanang no lights kumbaga. Gabiin naman karon, so wala gini siya suga maski ano. Ang source ani sa lighting is ang monitor gid mismo. So makita ninyo sa C922 bisag ngit-ngit siya, clear gyapon ang yang quality. So sa Power Logic klaro na ang iyang gray noon nga ngit-ngit na, pero klaro gyapon nga mura kog ihaw. So mo ni siya ang tulo ka difference sa walay lights, naay lights o ngit-ngit. So, karon i-try na to ang microphone quality sa duha ka camera. So mag-start ta sa C922. Hello, mo ni ang microphone quality sa C922. Hello, test, mic test. So mo ni siya ang sa Logitech C922. So i-test na po na to karon ang Power Logic nga microphone. So hello, mo ni ang microphone quality sa Power Logic 922. Hello, test, mic test. Quality sa microphone sa Power Logic 922. So mo to siya ang difference sa Logitech C922 ug sa Power Logic 912H. So makita na ninyo ang basehan kung unsa nga klase nga camera ang inyong paliton. So by the way, ang katong Power Logic is ang price range ato is nasa mga 900 to 1,000. So kung mapalit mo mga camera, expect ninyo nga kung mo na inyong budget, so inato nga quality ang inyong makuha. No dili man tanan noon nga inato, pero mostly mo gitoy level quality nga sakto sa iyang price. So makita ninyo sa Logitech nga nindot ang iyong kuha, pero ang presyo ani is medyo sakit-sakit gyud. So ang price range ani is nasa 6,000 plus to 7,000 plus. Although makapalit man mo na medyo barato-barato sa Shopee, nagidaghan barato sa Shopee, ang problema lang nato ani is di magudta ka assure sa si tawagan na kanang iyang quality sa pagpalit nimo. So swerte lang kung maka-timing kag nindot nga kanong ano gin siya kanang walay daot ba nang dili siya defective. So nakaswerte ka kay sa Shopee mapalit man nimo mga 3,000 plus lang. Ang problema lang gid sa Shopee is if makatunong ka og daot or sa bakaha or sa bato kay mapisay nga mangis camera ba pod ning uban maligya hassle, ikaw may mahasol. So kamo na lay pili sa choice kung gusto mo maayo nga camera nga quality. So mo budget gid mo daw ako, pero kung okay sa inyo ang ano medyo basta kay makita lang mo or ano or wag gid mo budget pero kinahanglan gid yung camera, so may mo okay mo buyo tong budget, so dira na lang punta sa ano kaya makaya ra sa atong bulsa. So mo to siya mga komputerista, salamat sa pagpaminaw. Sa sunod ng video na po.